lang hilin eh. Hi, good morning. Maadlong buntag, maadlong adlaw sa tanan, tibok kalibutan. Ano pagkusto ng tubangan? Karon adlaw Merkulis na deron, wa ego adlaw dali ra. Alas 5 pas buntag. Adto na ko nakaluto og fried rice, magulay ko, nagdungag ko kay moadto ko sa dagat anza magluto. Magisa na ko ron og gulay. Kaon ako, day. Magisa na ko og gulay, day. Kaon na ha? Ako pa man yung Para maligo na ta. ba ang dilis na. Ako pa sa dilis na. Ito lang ito makaha. Uy, yan dagat ka. Mo gani. Wala sa manang dali-dali na manang. Maligo na siya. Anda maging siya sumanonon. Dugo ko dahil dugo ang gamay na ang dugo ka. Bakit ikaw itong nagkuhan niya? Ito, Ben. Nakatakan si Ibi, dali ko na ko. Gusto ako dagat. Ang mga laki, wala na. Na, maligo na pa. Kaon gaan. Ano sa mga kami ito ko na ba Ano ba kayo? Ano ko? Hindi na na. Hindi na kita doon. Kaya lang, kamay lang. Ayan na dito, kaya nakalangit. Ha? Kamay lang yan. Tama ko, Ben. Morning na. Good morning po diha, ma'am. Eh, naman dito mo na. Lima. Morning. Ha? Lima. Lima. Ako na naman. Gulay-gulay lang. Kasi para si Mori mong chicken nuggets, ang na to. Hindi na ito. Hindi na ang upak dito. Tingnan eh. Ginali. Ano yung mga muli ito po today? Mga tiwag sa sanalong. Huwag sa mga ihay ko. Maligo ni. Awon nga. Hindi naman tayo. Ayun na, bakit ko na? Agaw na. Ito, tiwag. Ikaw na. Nawala dia. Magkarawon mo ako gani. Kasi meron din ito kuwan. Tapos mo yan. Ito kung susuman. Susuman na po. Tik-tikin sa snack ninyo. Wala na mo mga ang diha. Gusto mo mga ang. Lagyan mo pang paghukad kay mga ligo me. Kay bo kay dagat daming dako ah. Ada budunggo. Tangan dia budunggo. Tapi dagat. Dia mesti main budunggo para gapon dia budunggo kilaw sila. Kung gapon dia kau dia ada tu kuat dia dia ada tu sila. Kan patay sa kagan. Oh. Kuya suruh itu backline itu backline itu gapon ni bos. Mabang. Bang gawas. Saka gikan uli ka galis siya. Yawang. Hindi po mo nag-ilan ko galis siya. Ako man. Kado, basta dako dagat lagi. Makabuang sa kong apil. Same? Ito, makabuang sa kong apil, basta dako dagat. Kaya na naman gusto kumaran. Katong niingan nga. Di ko palabig langoy-langoy kaya nanigra na ko nigra mo bugudaan. Kalusa ba ko na puti. Taga ba namang sityo puti, ramang puti, gamang sityo, pero kami mga nigra mi. Katong ningan nga, sige na ko nung video o kaon. Lisod po, di mo kaon, ikaw ko no. So, di ko nung di ka mo kaon. Kaugmaan ba ka? Saan nila og pamahaw ron. Anang i-prepare kay maligo lagi ko dagat. Basta lagi og dako nagdagat mga tao na rin magkabuang na kay mo naog na. Bahala na ng mga laki din maghukad.
Guys, luto na ko siyang fried rice. Bahala na sila lagi, sila yung mag-asikasong panghukad. Dahil hukad sila. Tara. Si Ronaldo Burato, Burtudaso. Wala siya, muna Burtudaso mo na. Sa? Dapat sila. Nagtagkaso, preskong bulinaw. Saan ang bulinaw? Saan ang pormaroy? Nangitom-itoman. Ngas ni. Jab-jab mo na to, mga putol mo. O palagi ni Ice. Oy. Ay, karon pa Hindi ka pala sa dagat lagi. Ah, Hilaw silang preskong bulinaw. Oh. Pero sayang di ko makaginilaw. Ikagra ko. Ikaw, Im. Magbitaw di mo Gagmay. kakinaw. Mo ti hatag ang radyo. Hay gagmay. Tatawag na mo radyo ba? Kuya mo suruy kay na mo ni kuan na mo ni kaila ring manalagat. Karon ko kita. Unsa man? Diris ni ka bubuan. baas pa. Ibigay sa motor no. Diring tanaw to kay Ito ning gapon sa man to. Nga po to? Daghan tong gahapon. Na, pares na sa utan. Ah, di mo kag kinilaw, utan mo ipari sudan. Na di mo kag kinilaw. Kaya mo taray. Di na kuan ini mo ka kinilaw. Busog na ko doy. Sayon ka. Fried rice na kang imi mo to sa ko nag fried rice. Hindi na kayo maligo na. Tana. A few moments later. Bung na ko. Kay bura na pagkaawa nun. Init daning dagat ron. Kaawa na taon. Kay doy nang hagbulinaw. Dato po suruy nang hagbulinaw di ay. Dato di silang jab-jab. So kay lang ikilaw dato dito gikan. Tao bangod ron. Hapit na mabot sa Madonlas. Imi ang dagat. Ay, puto. Ay. Pero bagagnaw, naglangoy-langoy. Ano sa ko naghikay kay kuan, hindi na po rin pato, nagsalayog bato. Ito ko naggamo kay karong kamaning kuan. Karang mabuntag dani kay hunas man. Karon kay kaob. Ano yung isda kay kuan man. Meron hang kuan, meron hang bumbo. Bato. Yung lugod. Yan yung bato ko no. Dagat. Dah. Dah. Mga way dagat diara. Saan ba to? Abot taros likod. Ang dagat ron. Alas 6 pa sa buntag. Good morning sa tanan. Good morning. Shout out ko sa mga secret avid fans. Daghang salamat. Sige, liin mo sa ahang payag. Katong naingan nga namugoy mga ansana naingon o baga kung kognaw. Di baga ba? Ha, bahalag bagagnaw. Tuwa mo ko ng hilabot ninjo. Ngaulingaram kong kahua.
Wa po ko nang invite ninyo o tanawa, wa po ko nang imbitar ninyo o patanaw sa hang padag. Ang katong mga malumong kasing-kasing kay bawa na magkinsa mo, daghang salamat. Grasya magapaw-apaw kanunay sa panudlanan matag adlaw. Ginuray mantigo nimo. Salamat kaayo. Excuse. Bye mo hospital ko og langoy-langoy kay mga sunod semana. Bye buhol na. O nang samtang napakuani. Arong mga wag mga panuhot, mawag mga sakit sa kasukasuan narag tambal. Nara. Tuara sila to ah. Si Emilog, si Monica mapainaog, magdaas ilahang alaga. Maxine, ilan na paliguon. Ako ni una ko kay prepara na po ko unsag snack sa muna mo ko magluto pamahaw ako ka kon na sila ray mag asikaso hukad basta naka-prepare na ko silang pagkaon. Ay sakad mahapila ko kasi mana dari karon mo nakaligog buntag kay ni kahunas good himala lagi ron nga ag dagat labing baklo ana. Hala, ko lang hilin ko no. Bali nga ni vaksin. Hala, mula ko ini tama lari. Nana. Ano mo nang gida? Mo ba ta dari? Hala. Vaksin. Vaksin. Vaksin na. Wah. Siluan ni. Iyag ka na ko. Wala, di naman sa amigo. Wala, ginawa ko. Ano ka? Naidang iro. Amay! Di kasabay po, murag way dapat. Ay guys, sige kami sa mga kanyang gara ni dagan ako sa madani sa pangamrat. Kalihon dito si daghapon. Matulog ka pa sa kuon. Buhay la. Ale day. Buhay. Bagan. Wala, isang iro. Ano man tas kuan? Yasi. Paligog isang iro. Sa jo. Wala, alam mo rin? Ingali mi dani, kabuntag lingaw. Ang katong mga labdanon nga maingon nga balik-balik kuno mamis dagat, natural na mamis dagat. Ang magmangahoy mingaw mamis bukid. Mga ligo dun mamis dagat. So may kahoyan. Ug sa alisya pa ni nangahoy, mangguna, sa padiha. Kay dako mag lawak sa alisya. Anda kay naman is Valencia, ang samon di ay ang magbungad tumig Danau. Ang magbungad tumig anunang wa man may duta dito. Ani na tumis dagat magren-eren. Ug di magluto, maligo, mura na. Ug di magpaligo sa mga iro ta. Maligo sa mga iro. Gapon pa yung nagiligo nimo? Iwo isang iro. Tayo nga man naggato ah. Nangwaswas na sila. Kuha sila og bulinaw. Priskong bulinaw. Katong kilaw nila nga roy. Kilaw sila bulinaw. Awan na. Oh, gagagagay. Hello. Langoy sa ta. Hello. Langoy. Nanay Uwan, nanay Lindahaw. Awan na itong kuan. Nay kuan donan. Nay pambot.
Wa may nagpakita si Haring Adlaw. Wa nagpakita ang Haring Adlaw ron. Pero okay ra kay nice kaadto ang dagat, tinaw. Tinaw kaayo. Tinaw pa sinyong pananaw. Shout out ko diha sa US, sa Amerika lagi, si Ma'am Siri Ulrich. Kamusta ka, madam? Hapit na mi magkita ang upaw, Violet. Excited naman to si Za, kay namalit naman to si Za og kuan, kay magdali ko kog tik-tik. Kids na punta po nandito. Adto na po ko dito magzaraw-zaraw. Samot mga baser sug panghilabot. Okay ra pod ko sa inyong mga istoryang mga di maado. Pero okay ra jud na ha, ikalipay na tanan ng ilang mga istorya. Naanad na ko. Sugad ba sa pag-atubang-atubang kamera, pila ka tuig na atubang-atubang kamera murag magduha na ka tuig. Kira. Ilangoy na naman kuan. Langoy. Ito ang bata to aning lantaw. Lantaw babaw. Kuan na ron, iwan na. Iwan na. Hala. Langoy-langoy sa kabuntagon. Adlaw nga Miyerkules. Pizza size sa November. December na di ay. Hapit na ang Pasko. Ala ni uwan na. Saka ni hang kuan. Kay delikado. Basa na. Amping mo tanan. Gasa mo dapit sa kuan. Kalibutan sa gawas sa Pilipinas. Hindi na lagi. A few moments later. Ang pinabukaw nga kuan, buto-buto. Ribs sa baboy. Putangan nilog patula og pitsay. Pari sa inyong nga ito, tamban. Bansa. Sinabaw. Kuan ang sabaw. Manood to na. Anas Emilio, manood to na. Mira. Sejang lain sudan. Amas Roy. Okay na? Dito si Kuan may wapa. Dili to si Maya. Pag-o, anak. Amas sa may gay. Balik ko sa Roy.
Buo lagi. Oh. Kanawag mo. Lingkod goy. Ito na.